Tan ako nimo kay nangulimot man ka mo tanan sa tikabi kanang. Sa una katong nanguyab ko sa kinahanglan. Asa may mas nindot karon or sa una nga teksan lang ka or kanang Good evening mga kabandin, mga kapatid. Happy Valentine's Day! Kumusta inyong Valentine's? Ang ako Red, in love. Nasa kong tupad ako in love. Nabusog na mi, unya. Happy Valentine's na tanan. Nanasad sinang bandin, magyaw-yaw na sad. So karon special. Ang ako ang i-present karon kay na ako'y interviewon. Ang akong special someone. So, happy Valentine's ka na tong tanan, mga kabandins, mga kaibigan. So, nakahibaw naman siguro mo sa ako ang someone special. Char. Si Renier Bancali. Tara. May tugtaan nila kung patungmang. Pud man gabi sa mga kabandings akong asawa no. Mga kabandings. Mura siya sound sa like kabanding no. Nga na banding. So, mura siya gino nga nang bandin, so kabandins. So it's by the way, before mangutana akong wife, ako sa i-greet siya happy Valentine's and of course nadyo na kiss, no? Valentine's kiss. I love rin ako. I love you. Love you too. Okay, so ano yun? Kaning akong saron Valentine's Chinese New Year special. Pagod so karon, ako jud ni paningkamutan nga mosugot siya gabi ako siya giparangan so misugot siya. Pila na ka tuig or naka pangutana siguro mo anong nag-vlog ko para pupun matiguang ni nga naman matiguang na jud ang tao. Makit-an ni sa akong mga anak nga dako na sila, makit-an nila kung unsa ang mga gibuhat ng bandin, unsa niya padako iyahang anak nga makita nila sa ilahang kay di man siguro ni mawagta basta naa pa ang YouTube, dili mawagta. Mura siya ganang memory ba nga kami tiguang na nya makita nila, uy ngani day akong mama, di ngani di ay ni. So hindi ko anak ko ang opportunity nga nakalindot di ay ko so moto nagkalingaw ko o kanang vlog o ako kahibaw nga nidaghan akong subscriber. So ito pa nakauyon siguro naman sa initanaw sa akong vlog kuan man ko na kanang nagtukoy mo tanaw nonsense lang ba kini kong mag-vlogger ta depende man sa scope ko naman tayo ato ang audience yun dili man tanan nato nga mutanaw pero doon na sa interesado nga naman na siya so siguro mas mudaghan pa na siya hilabi na katong wa pa nakahibaw katong mga interested ug ani nga vlog more on personal nga kinabuhi which is ganahan sila nga ma-inspire pod sa ato ang imong vlog nga sahay matugbi sila mura bag paminaw nako mura bag white post mura bag basta kana bang lain man tag kanang kuan o ba na ganahan gaming ganahan og kanang mga challenge ana man na siya depende ra na gyud sa mga kuan so kini nga tuwa muhang vlog hindi ka muhang vlog grabe siya tuo ko padayon na to buot ako na bangutan na. Okay, go. Yeah. Moto kabandin, salamat sa inyong mga pagsigig tanaw. Paminaw na ko, mura rin. Nonsense ra akong yaw niya na rin tanaw.
kayo. Samot na nga magyaw-yaw ko nga ako rang usa nga katubang first na ko nga vlog ako rang usa. Nagtuo ko kanabang way mutan-aw na ko la nagkadaghan man di ang views. Kunya mao to balik ta sa ato ang topic. Ako ang gi-convince akong bana nga nakoy pangutan na 2 questions ra jud akong gisulti sa iya ha. Unya kanang misugot siya. Nagpasalamat ko kay tagsara kay ni musugot. Kapila ko ni hangyo niya pero ni sugot siya. Ang first question nako niya kay Valentine's lagi karon. Ako pangutanan niya. Sa gamit akong pangutanan, nakalimot ulit ko. Awa na, kansil. Kansil na to. Ikaduhang pangutanan na, sir. Ayaw, uy. Ako pangutanan niya, unsa ang panaglahi, mo ba to? Panaglahi sa karon nga maguyab to siya or couple? Couple, maguyab, Paris, or karon nga engaged. maguyab nga couple or kanang maguyab i-compare niya ang karon o sa una. Well, ang sa una man god kanang para nako which is para nako mas nindot siya way back a few thousand years ago. Nindot siya nga palayo-layo. Oh, palayo. Palayo-layo nito. Kita ato na kana. Kay mura duot kay ato na kita ato nga kugmo. Mao na siya no nga ang karon mga batan-on ron pwede ra magkauyabay text mag ingnaw na ka tiksan lang kang kuan okay na ta sige go mo na uyab na dayon pero sa una sa panahon na namo ni nang bandens medyo nabilong mi sa kanang pagsugod sa improvement at the same time kanang murag ginaraan ba ang cellphone nato sa una kato pa man tong kuan do na pay trackul pero keypad pero most of the time kato wala pag yung cellphone later naman tong mga nabot yun ang cellphone so kung magkita mi murag do na siya kanabang word of honor ba kita ta dito sa abot ta ini sugaton tika ana nadadawa so what's ako dito ana nagabot ni nang bandits well hipay kay kusas dito nga sarang-arang ako Indian so sana sa mga kalahian sa mga naguyab karon kay karon mo ana nam dayon sa where na you so ano ba here na me padung nako nya naligo pa di ay ano ba nya masuko dayon kay wa pa tawag dayon kung asa naman ka sa una panahon hinuwatay gina so nagay pasensya ang managuyab sa una ingon tag kanang manguyab ka sa una kinahanglan kanang matultulan gyud imong balay karon ato ka sa balay sa imuhang ganahan mo ingon naman ka nga asa kanang location nimo ato i-google kaya na sa google map chat na lang or text na lang text mo di na karon nga pandemic mas advisable nga chat lang sa pero before pa pandemic na panahon sa kuan indot siya kay mara siya kanang exciting nga walay cellphone nga kuan kung lipay kay ka sa una kita na to lipay kay ko kay kanabang ang feeling nimo ba nga nag-effort ka na mo ato ditong lugaran niya wala kay assurance nga di para karon nga pwede mo tawagan sa ano nga magkantong na katong sa karon buyaw kayo kay adik ko sabi sa ko kay kato kay sabot-sabot na gito wala na to ingon nga maka-follow up ka basta mo na to may nang adlaw sa oras ano so nindot no sa mga kalahian sa kuan although pareha naman niya po ang ganang mga ras pang ang feelings the same feelings na siya no karon og sa una bisan pa man sa cellphone lang kita mo nga text ba pinimo reply ni yes mo na din reply kay sa na din nganaw sa kanya
Naurigya po na sa una. Ang nakalindong lang sa una kay aktual ka nga istoryahan. Diha gyud sa imo ka ang babae. Sugton na ka. Karon kay cellphone, pero sa una kay ganan nimo sa babae ba ingon mo ganan. Moingon na gani ka nang I love you too. Na pagi ka. Diha gyud within the so sana sa para nako na nindot sad nga na experience namo sa una wa palagi na mga gadgets manuray ka less pa kayo ang development sa una so makasuroy-suroy ka makasaka-saka pa mga kakahuyan kung naa ka na rin sa syudad pero dito sa probinsya na pa man siguro yapon pero mao lagi na no ang tungkol sa advancement sa technology text na lang so sa pamatay mo ikaduhang pangutana ikaduhan ako mga pangutana sa totoo. Kuan. Sa diri mo binang pangutana, mauna na. Ang ikaduhang pangutana. Dali yun. Una na nalimot kasi ako. Samtang naguna-una pa ka sa pangutana, unsaon man pangutan ako nimo kay nangulimot man ka pangutanan sa tingala. Sa una na to. Asa may mas nindot karon o sa una na teksan lang ba? Ay, ang akong ganahan katong sa una. Personal ni mo makita ang pag-istorya. Ang kawapo. Karon kay wa ka kahibaw sa iyahang naw kung nag-unsa siya. Nga ba siya kauban nga babae pang text or pang chat. O iba dahil Imagination. mo ang naong. Kuya imagination. Di man mo makita good. Bisan karon ko or basta na anay cellphone nga generation ko man nakao ko wala man yung cellphone pa no. Dili ko mo dali-dali og sugod ay mo bitaw daghan kay magbinuang ron kay dali naman kayo magpangit through cellphone lang. Di ka kahibaw kung sa or ingana ba? Amot lang ko nataw ko karon basta lahi ra jud kayo cellphone ora isog kay ko patuon so na panguyab ni mo na ko nito mo di dayon ko What? It takes a lot of convincing yun. Kan di ko kanang istorya gyud ato sa pagpanguyab na sa tinuod lang no. Dugay ko gisugot ani ni bandits. Pero by consistency and consistent ko sa istorya determined sa gyud ko. Powered by love. Usa pa ka akong cellphone lisod kayo siya jud ang maka-prove giunsa niya pagkuan nga masugot ako siya. Karon Usa mga pa ka akong cellphone karon mga graphics ka mga GP mo kuan ka pero sa una haguan gyud na mo palit dito sa kanang National Bookstore palit gyud ang card na grabe ang card perting dagan ang card niya gihatag nako tanan na ma-express gyud mo imong feelings kay true writing man di ko ka-imagine true writing karon pwede mo kopyahan sa Google niya isin nimo pa wala automatic dali na lang kay pagcopy sa ato sa una kay hunahuna jud ko kanang Dear Nang Bandit, I hope you are in good health mo. Lagi ng mga sa daghan kaayo bitaw grabe jud so na kayo mo yung kaduhang pangutan na o di ganahan na nun ko sa atong topic mo proceed na kasi katulong iya na atong topic to isumpay relate siya tinuod bitaw ora ba kuan dalagang bukid talagang bukid ako taga-Islam ka hindi kaya mauna siguro na dalagang bukid o dalagang taga-Islam kay murag lisod kay mutuobot nga nung wala pa ko nakasuway o kanang broken nasakitan ko ba wala pa ko nakasuway pero na-imagine ako nga kung unsa masakitan mo na nga di ko mo dali-dali o boto din mong pasabot wa ka kasuway nga kanang nabuwagan masakitan ko ba nga na broken heart ko sige pa yun di ko pa juday akong heart di ba kapikas na ako pikas ni mong heart akong heart na sa nahatag na ako ni mo sa una ba naman na murag ang maminaw na ko murag kog nakasuway kay ngano
kasagaran sa muing anak nakasuway na. Ako kay mahadlo ko. Dili ko mudali-dali ko ka na salig. Paminahan lang na nako siya nga. Ambot ko, di ko kay nung kanus ano jud ko na isalig na gyud niya ba. Kay bisan karon sulti siya na ko ay atik-atik. Ngano pa man gani ko atik-atik. Excuse me po. Atik-atik ko niya tindi ay bana na nako siya no mangatik pa man siya no. Bito anong atik mo ko? Bito. Ito ano muna ko atikon. Sige, unsa man mao na to. So mo to amo ang kung na lang siguro. So, nako ka manamilit ako sa mga imong kabandens. So, by the way, so pa nakailan ako ang banda nila, bandens series na, no? Maraming salamat sa inyo pag-subscribe, pag-suporta sa vlog sa akong asawa. Naot nga inyong i-share po ang kung nagustuhan ninyo, inyong i-share para madaghan po daw mo subscribe. Anyway, kuha naman niya. Kaya bitaw kanang dam sa Japon mo makuha sa Japon sa gamay no mo tong istorya na bato. Di nato pangutana kung ganahan ba sila sa ato ang topic karon. Mo comment sila kung unsa na sa nilang pangutana. Pwede. Kung doon na sila gustong kuan as kuan na ta kanang as nanata na bilong sa kanang kuan. Sila gusto may bawan sa ato. Middle age naman ta. Nato sorting edad ka middle age. Comment mo diha unsay inyong kuan then among tubago next kuan vlog naman din. Iyan sa ko. Iyan sa kong pugso. Kung sa kay pangutana nila niya tubago jud. Ato tubagon ginato sa kanang tinarong kung kanang honest nga pagtubag kanang mo gud sa basta i-comment lang. So by the way mo manamilit na ko kay kanang minon pa ko dito kuan may gi-prepare na mo dito gamay kay Valentine's so baitan ko niya cake. Cake sa ako siya giingnan niya. Iya ko giingnan nga kanang magpalit ko flower niya na kung I love flower kay malaya ara kanilang cake kay mga unta tanan. So mas practical na ta. Katong namin ito na balita nga sining to gipalit no para sa lababo mo di pa mo ka-afford ng sining to. So amo na to. Daghang salamat and happy Valentine's. Kaninyo. Bye-bye. Thank you for watching. Hinautong tagiganahan mo sa among topic karon. Thank you very much sa inyong pagtan-aw ug pagsuporta. Bye-bye. Stay in love.